May buntag sa tanan. Ang nakita ni Simeon mao ang kaluwasan. O ingon siya nga andam na kuno siya mamatay. Tungod kay diha sa iyang mga mata nasud-ong niya ang kaluwasan o nakita niya ang kaluwasan. Ang pangutana karon maigsuon kita, unsay atong nakita karon? Unsay atong nasud-ong karon? Basin unya nagpasulabi ang atong pagka-attach kaayo niini kalibutan, labaw na gyud kay unya atong sa ulugon sa alas 12 ang bag-ong tuig. Basin unya nga ang atong nakita puros lamang unsay sudanon, unsay lutuon, asa mga kitag kwarta para ihatag nga regalo sa mga binata o bisan unsa na lang. The question today is, what have you seen? Unsa ang atong nakita? Apan si Simeon sa dugay nga panahon, usa ka propeta nga nagpuyo sa Jerusalem nga buta. Apan bisan sa iyang pagkabuta, nakita niya ang kaluwasan. Hinaot nga kita sa atong kinabuhi, kung naamay porsyon sa atong kinabuhi nga buta, nga dili kita makita bisan unsaon pagbadlong sa Dios, bisan unsaon pagpakita sa Dios sa dalan, bisan unsaon pagpakita sa Ginoo sa solusyon, apan dili gayud kita makita. And the only way to unlock that kind of blindness is through Jesus Christ. Dako kayo nga pribilehiyo sa mga pare, tungod kay diha sa kamot sa pare, si Kristo wala na nagpakita kanato in the appearance of human flesh, but Christ Himself appeared to us in the form of the Eucharistic bread. Diha sa kamot sa pare ang ordinaryo nga lawas og dugo, nahimong tinuod nga lawas og dugo, og ang mga pare nakugos nila si Ginoong Jesus. Sama nga si Simeon propeta, iyang gikugos ang Dios sa iyang mga kamot, ang Dios nga iyang mangluluwas. Ug sama nga si Kristo iyang gi-share ang iyang divine nature ngadto kanatong tanan. Ang mga pare usab diya sa lamisa nga iyang gigunitan ang lawas ug ang dugo ni Kristo. Iya usab ika-share, ikapaambit ang lawas ug dugo ni Kristo ngadto kanatong tanan nga mao ang mga katawhan sa Dios. Mga igsuon, nindot kayo sa kultura sa ato igsuon nga mga Katoliko nga na sila gitawag nga the adoration of the Blessed Sacrament. Ang host, the body and blood of Christ. That is why kita tanan, once you pass by diya sa middle, we are not just bowing on the table, but we are bowing on the fruit of the table, which is the body and blood of Christ Himself. That not just the tree, the cross, the tree, but the fruit of the tree. Not just the tabernacle, but the fruit of the womb. What is inside the tabernacle is the flesh and blood. That is why the presence of God in this place is real. Real. Tinuod. And through the eyes of faith, and through our faith, nga gihatag sa Ginoong grasya sa ato, we have to bow on this altar. Tungod kay naa diri ang lawas ug dugo ni Kristo. And in fact, we have that reserved sacrament at the foot of the cross. Kabalo mo ang foot of the cross is the most powerful place on earth, wherein we can even send our enemy by casting them out and commanding the demons, the devil, to go to the foot of the cross of Jesus. And what is on the foot of the cross? His body and blood, the tabernacle, wherein we can find the reserved sacrament.
Maglabay mo diri ay mo sad to say, I observe lots of people. Muagi diri sa tunga, magbaw ka ng pinaana lang. Oh. Di ba? Ana sample lagi bin example. Baw ana. Diri agi. Kung na si Jesus Christ diya seated as a King of Kings and Lord of Lords, inana inyong pagbaw ka or you will prostrate to the ground, di ba? Usahay magud atong eyes blinded us. Ang atong mata mo ay nakabuta kanato, our senses are blinding us. Nga dili nato makita ang reality in this world. This is the reality nga body and blood, the reality is our senses, but the truth is, it's really Jesus Christ, body and blood. Balik-balik pa ni Father, murag muuntol na sa amo Father. But you ask God's mercy and grace to see more. Nga mas makita pa ginato o masabtan pa ginato. We are so privileged. You know what? Simeon was waiting for many years sa iyang kinabuhi. Waiting for the coming of the Messiah. To see the child Jesus brought into the temple for that kaning gihimo nila nga dedication ni Christ sa temple. Iya tong gihulatan sa dugay kaayo nga panahon. And he was so, kung sa kalibutan pa, he was so lucky. I don't believe in luck, I believe in blessing. He's so blessed. Tungkol kay nakita mismo niya ang mangluluwas ang Diyos o iya gikugo sa iyang mga kamot. And how blessed we are because that flesh and blood is on this table. And we are partakers of His divinity. Iyang gisulob ang pagkatawhanon kay para atong ma-share ang iyang divinity. That is why kung basahon nimo ang rubrics di as a bread and wine, let me just read to you. Kanang during sa communion, it raise ang wine, pero before na ang wine i-raise, butangan siya og water. And kabalo mo unsa isulti sa pare? Let me just go to that. For a while. Aha. Hapit na, makita rin ako. Holding the altar. Water, okay. Alang sa misteryo ni ini nga tubig ug bino, hinaot nga kami makaambit diya sa kabalaan ni Kristo. Kinsa nagpaubos sa iyang kaugalingon aron pagpag-ambit sa among pagkatawhanon. Sa English ni mas nindot ni binisaya man gud, He became man to share His divine nature. O sa CCC ni sa Catholic ni siya nga catechism, that we people may become gods. Small g. Para kuno kita mahimong sama sa Dios ug ang Dios sa diya ang Dios nagpakatao para iyang ipaambit ang iyang divine nature. So makita niyo ang kuan ang kanang mubit ang symbol usahay sa kanang ana kanang kumpas ba, no? It's between God and man, no? Nindot kina siya kuan gali lang ginagamit lang sa ubang nga grupo. Pero God became man to share His divinity. That is why in the Holy Communion, what you are partaking is the body, the body of Christ, the blood of Christ, the soul of Christ, and the divinity of Christ. Dili na siya bulag. Dili ta mo yun nga ang pagka-Diyos ni Kristo tao na, body and blood na. No. That contains His soul, His intellect, His emotion. But that also contains His divinity, ang iyang pagka-Diyos. Because there was never a moment that Christ is not God. Walay segundo or usa ka patak nga minuto nga si Kristo, He ceased to be God. Nga naundang ang iyang pagka-Diyos? No. He is eternal divine and He is eternal Son of God.
So that is why si Simeon sa atong ebanghelyo atong mabasa nga nagpaabot gayud siya, natigwang na siya dito sa Jerusalem sa templo, wa gyud siya nibiya sa diyang gidala sa Jesus dito after the purification. Kay si Mama Mary manggod iyang gituman ang balaod ni Moses nga naay 7 days purification after giving birth because your body is exposed with blood. So pag panganak ka na dugo, then if you touch some blood, you are ritually unclean. So after the 7 days of ritual of purification, on the 8th day, niagto sila sa templo. Tungod kay Jesus is the first fruit of Mary. And the first male, the first fruit has to be offered to God. Ang unang anak ng mga lalaki kaniadto, ila lang ihatag sa Dios kay para mangalagad sa Dios in a very special way. And also Mary, kaliwat po niya ang mga Levita kay anak man siya ni Levi. Diba? Remember Elizabeth, iyang cousin? And Zacharias are all Levites. They are serving. They are from the tribe of Levi. But Judah, Joseph is the son of Judah. That is why Jesus is a Jew. Tungod kay ang iyang father, mauban si Judah. So dito na sila in the 8th day. Tungod kay gidedicate ang bata. In fact, kung imo ni tiwason nga gospel, napagi-prophetess dito nga si Anna nga he prophesied about Jesus. Duha ka propeta, then this gospel only zero in or nag-highlight lang si Simeon. And Simeon was there in that temple for many years, waiting for the coming of the Messiah. O sa diyan nakita niya si Kristo, he said, Lord, you can dismiss me anytime. I'm ready to go. Maigsoon sa tinuod lang, kung makaplaga na to ang tinuod nga bahandi, me personally, I would say, I'm ready to go. Usahay mong God, we are so attached in this world to the point nga we cannot see what is eternal. Pero you try yourself to attach what is eternal and detach yourself from the cares of this world. Wa ba ko ninyo nga di na mag-care. Pero what I'm trying to say is, kanang imong security, ang imong true treasure ba? Imong tinud-anay nga treasure nga, if you have Jesus, you are ready whatever happens. Nakatesting na mo ni ana, nga sa diyang you find Jesus. Sa diyang nakaplagan nimo ang Dios sa imong kinabuhi, just like ato si Mary Magdalene, dito at the foot of Jesus. Ingon siya, Peter, when I came to your house, you give me no water to wash my feet. But this woman, he washed my feet with her tears. Iyang gihugasan akong mga tiil, pinaagi sa iyang mga luha. O iyang gipahiran sa iyang mga buhok. Tungod kay nagpakita siya sa dakong gugma, tungod kay gipasaylo siya sa iyang dakong sala. Kitang tanan maigsuon sa atong mga mata, gamay man kung sala pader, oops, dako gid mo sala. Kay tungod sa imo sala, makapa-impierno na nimo. Apan pinaagi sa grasya sa Ginoo, gipasaylo ang atong tanang mga sala. Amen ba? Ato nang klarohon. That is why it is not giklaro gid sa Ginoo, it is not our business to judge and to condemn. Because first and foremost, you are not a judge. Si Kristo lang ang judge. He will come again with His throne. He will sit as a judge. And He will separate the goat and the sheep. So muna magsuon nga ang katong gipasaylo sa dakong sala, magpakita sa dakong gugma. Apan, ikaw o ako, mao ang mga tao nga dakong sala, supposedly magpakita tag dakong gugma ngadto kaniya. Kapoy naman kay Father, oy kay Misa di Galyo, straight ta, pag Christmas, straight, unya, napag nun, high noon mas, unya, hantod karon. Tanawa, Pader, gamay rata karon, dili kita daghan kay, gipangkapoy naman ang mga tao, Pader.
Ni andam pagid unya sa kuan, andam pagid unya sa busy pang merkado. Ang uban nag-ambit sa silingan sa karne. Mari ako giambit ng karne ha, 3 kilos ba ya ha? Basi imong ihatag dito, ana atngan ang mga sudan ana. Naara ba tayo pre-celebration unya alas 6? Hala ka mo pa ka nagsaba pader oy. Wa man ka nagsaba na in advance kay amo na kuan, naara may kuan unya. Absent gyud ko pader, kamo ra gyud diha. Naara ba tayo pre-celebration unya alas 6 sa gabi? Unya ug mas udto na atay gitawag nga the feast of naitay misa nga feast of the holy name. Unsa na pader ato simbahan? Oy ba bungog naman tanan ni pader sa sinimbaha. Kapoy na kay pader ba? Kani pwede ba ga isa-isa lang? Inanin ni. Namalandong ba okay kamulok-ulog lingkod niya nagtan-aw ko sa inyo. Ako gibutang na akong kaugalingon sa inyong lugar. Agoy, gipangkapoy na magini mga ubad o kuan gyud. Kaning ba pa trabaho murag hapit na mautas. Inani ni. Samtang na malandong ko, ako ra sa nagtubag pero I would say iya ni sa Ginoo nga tubag kay it's scriptural man. Christmas ba karon? Di ba? Christmas ba karon? Wa pa ba na human ang Christmas? Basi nagtuo mo nga liwas na, dili ba ya? Sige ba na ibalik-balik ni Bishop nga pag human niya wa na, luya na. Up 12 days ba ang Christmas, no? So after kuan pa ta until January 4 or 5 or 6, 6. Oh, January 6 pa ang Christmas. Pwede pa ta maingon nga Merry Christmas kay 12 days ba na to gi-celebrate. Ug iya gid ni nga season, the entire season of Christmas, rigid gid ang simbahan, iya gid sa Ginoo. Pasalamat ta kay gipahulam ta sa Ginoo. Oh, atong kwentahon. Karon tibok adlaw, 24 hours man ang kuan, December 31. 24 hours man na. Pila man ta ka oras sa simbahan? 2. So 24 minus 2, pilay ato? Amay daghan ang sa Ginoo or sa ato? Muna diha. Oh, pre-celebration unya. 1 hour man na kay kuan man na dili man na wa man na Eucharist. Mangantam lang ta, mag-celebrate lang ta tungod kay i-celebrate na to ang the coming of 2024. So 1 hour. So 2 hours karon plus 1 hour unya pila na? 2 plus 1. Very good, bright kayo 3. So 24 minus 3 hours. 21. 21 hours lang simbahan. Ang 3 hours lang simbahan, 21 hours ang ato. Dako pa kaya pong ato. Dalo lang yun ta. Mao ginang labing tinuod. No mo na nga, ayaw mo kaguol nga, balik na sa unya pader, kuan kaayo, kaning mangaon para mamimi niya. Mabugno. Inani ni, pag anda mo og sayo, human to simba, mga banda alas 3, dapat magluto na mo kung latan pa na, banaan ninyo. Para mga before 6 o'clock, ready na mo ano din mo diri. Pagbalik niyo sa inyong balay mga 7 kapin, mag-picture para mo diri kabalumon ko. Picture mo, human ka New Year man, no? So, mga alas 7:30 na naman sa inyong balay. Pagka alas 8, pwede na mo mangaon. Kada inyong pagkaon, pwede niyo tabunan sa silupin ka na bitang i-sealed siya para di mawala ang kainit. Ang inyong pagkaon, i-keep warm sa rice cooker. Oh. Para pag unya, mag-dinner mo together sa family human sa pre-celebration. Kung gusto mo matulog kadjot para pagka alas 12, mata or di na mo makatulog, magtagay na baka mo, unsa baka ha. Okay lang. So it's just a matter of management. How would you manage your time? How would you manage yourself? Tungod kay ang kaalam gihatag naman sa Ginoo sa ato. Amen ba? Okay. So balik ta sa ebanghelyo. Ang ebanghelyo mao kini. Perting lipaya sa usa ka propeta nga maas. Ingon siya, Lord, andam na ko mamatay, Lord. Kay nakita na nako sa akong mga mata, Lord, ang kaluwasan. Maigsuon hinaot unta nga kita karon atong makita ang kaluwasan nga gidala ni Ginoong Hesukristo ganhi sa kalibutan ug kana nga kaluwasan atong ipaambit sa uban. Sa dayhang kita magpadayon og lawig niini kinabuhi, ang lawas ug dugo
ni Ginoong Hesukristo nga gigunitan sa pari, ipaambit ka na kanato. Mao ka na ang atong kalanon aron kita makaagwanta ni ining panaw sa kinabuhi. Dili nato i-miss kung naay mga chances sama ni ini nga makadawat kita sa iyang lawas ug dugo. Amen ba? Palihog manindog.